Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Mao naman lang ni ang akong gitiwas. Paswasana na ni Ma, kaya ako na ning hinay-hinayan. Ako nalaywas-wasan na, kuya. Ikaw nalayan naman na mo gayahay. Higit. Oh. Ma, ngano ka? Ma? Ngano ka, ma? Ma! Mama! Ay, Ngano ka, Ma? wa ra ni. Mura lang kog nalipong. Uy, Hala! Pero wa ra ni. Wa mo'y angyang kabalakan, ha? kami na lang tiwasana. Ma, dali. Tagakunti ka. Ngadto sa bahay na. Dali! Oh. Dali, tabangan na to, Ay. kuya. Dali. Kining mga anak ka, uy, wa ra lagi ni. Wa ra ni. Basta, paway sa, Ma. Kami ra lagi si Miles sa mutiwas og laba. Paway sa. Lingkod, Ma. Hinay lang. Hinay lang, hinay. Kining mga anak ka, uy. Wa ra man gud ni. Maginit kog tubig, Ma. Ako lang, kuya. Kinig yung mga anak ka, Maginit uy. ko. Wara lagi in taon ni. Ipahuway ko lang ni kadiyot. Nya mawara ning akong gipamati. Hinahinahin na lang to ninyo tiwas ang akong gilapan, be. Ang samalito si Papa Francine, Ma. May importante lang tong gilakaw. Tira to magdugay. Sige na, biyain na lang ko ninyo din eh. Mo relax lang kong kadiyot. Mawara lagi ni. Dapa niya, dapa. Tinapa ko na iya, boy. Mayong adlaw. Oh, siya to, boss. Oh, uy! Ikaw ka na lasing! Sumaya to! Mida ko og may asenso man giday ning imong tindahan, Greg. Ay, maro gyapon god, nahinin lang ba? Nangunay gyud ka no? Ay, sahay. Kung di ba busy, tabangas na tos misis. Dito ko sa inyo. Pero may sulti sa imong mga anak nga ni ako no kadinhi sa inyong tindahan sa Sawang. Bago pa sa kong miabot din, he. Hmm? Ay, dali. Sa may, tani mo, sa may ato ni mo, ha? So, dali, maglikod ta. Eh, sige lang, sige lang. Okay ra din eh. May tuyo lang ko nimo kadiyot. Oh, sige. Ato tas at bang sulti ay. Sa haluhaluan. Mamainit ang haluhalo. Kuyaw ako nimo gipainit halo-halo man. Bigay ko binsar, magutugot. Bitaw, adto na rito, aron magkataro tag storya. Ha? Ay, bago pa kong namahaw eh. Ay, nga mo dahil ko. Day! Dahil si Francing, aribis at mga. Busog pa magulunta ko, Gregi. Ay, nga naman ko na gusugod. Dili po di mo snack. Hmm? Tanaw ko, importante ka na yung tuyo, na. Bitaw. Sir, diyan na mga halo-halo. Salamat. Sabay, ganahan mo ipara sining halo-halo, sing. Ay, kiniro. Okay na ni. Ay, nagkapalabig pagtaga diha. Bago palagi kong namahaw. Basta, ha? Ikaw yun. Lagi. Bitaw, sa may tuyo sa akong suod ng amigo, ha? Francing? Mauwaw yun kung magigsulti ni mo bahin ini. Pero, murag, ikaw rin tingali makatabang na ko. Bahay son sa mana. Kuan. Suhito ka man yun. O negosyante mga. Ug daghan ka kaila. Basin kung may suod ka nga makatabang unta nako nga makasuod og arang-arang nga trabaho. Nga makatubag bitaw sa panginahanglan sa tong pamilya. Kana kung mahimo. Ano kung dili kung mahimo lang. Murag, makatabang ko ni mo, anak.
Kay naam sa tayo mga suono nga mga manager o mga dagong tao din sa ato. Nga sa ato pa, makatabang ka na kung makatrabaho, Ricky. Uy, anong diligod? Sukod ko ta. Pero mau lagi, pilar may sweldo din sa ato. Pilar may itong minimum din May mag Manila o Cebu nga to kay taas-taas og rate. Ya, kay sapak ra bagyos ato din sa probinsya. Ay, dako kay kalainan sa dagkong mga syudad. Kuan mong good. Dagko naman kong mga bata. Sa ngadto mo high school na. Kaysa tanaon ako, maglisod ko paedukar nila kung ang ako rang pagpangumang akong saligan. Kay pila ra bago tayo akong kita ini. Unya, dili pirmi ang tingani. Punan pa nga, dili pagid ato ng gitikad akong yuta. Sa oprasad ta, wapay labot sa atong mga kautangan nga nag-abot lang ang bag-o og daan. Pausan. Pwede kong magpatabang nimo, Greg. Kinigtuhan na Usa pa di ako gisulti nimo. Katabang oy no sa nga nugo taong dili. Ikaw pa kasuod na to. Salamat, Greg. Pero timbang-timbang nga og unaw na asa ha. Hmm? Kung asa ka gusto mo trabaho. Di ba sa ato nga inato ra sa kayong sweldo nga pamprobinsya ra gyud ba? O baka ha adto ka ba gusto mo trabaho sa syudad nga layo din o malayo ka sab sa imong pamilya? Paminaw mo sing. Oh, mong lawalo na ito doon, kapstilan. Nahinay sa rin mahilis ang ayos na. Usman ko, Greg. Daghan ko kayong salamat. Salamat, good. Upagani ko magkatabang ni mo. Ayun, saan mo ni siya Ang ako kay willing yung mutabang nako. Oo, ikaw na good na. Basta inalaw niya ko kung sa imong desisyon. Ay, Toray, maghatari ko ni mong cell number aron matawagan ko ni mo, ha? Wa man gud ko'y cellphone. Lisod-sub kung mag-cellphone taon niya, wa tay pang-load. Importante mo ng cellphone ng panahon, ha? Ang ipalit akong cellphone, ipalit lang na akong bugas. Sa kabilibag, kinakalimutan mo siya. Pamilya gay mo priority na. Ang akong pamilya mo ay labing mahinungdanon ako, Greg. Kay sila ang iisip na kung bahandi na kalibutan. Ay, pada makahilak mong putan ni mo Bitaw? Ang sayod man ko, ana. Ang importante lagi ng cellphone, ha? Importante kayo ang cellphone ron panahon na. Means of communication ko na. Anytime, magamit ka na ni mo. Nabinag nakas layo, ug may importante kang tuyo na bisan kinsa. Pohon-pohon tingali. Punpuhon ba Palitan ti kag cellphone. Uy, ayaw palitan gud. Kabagka na kina kong naong, no? Ikaw ba? Saan ka? Mangiglain pa man ka. Amigo ko ta. Pila na mo sa na cellphone ko. Palitan ta ka. Ayaw lagi. Dili na ko magpatabang nimo, buhaton na nimo. Tanawa rin ganitohan na. Bisag baratuhon lang god kung dili ka gustong high-end unit. Basta, mao na to. Kung sa akong desisyon, labot sa akong buot patabangan nimo. Makikita ako nimo pohon. Ug salamat kayo nimo, Greg. Daghan kayo kayong salamat. Adto sa ko ha. Kay may hapiton pa di ako. Sige. Sige, magpabot ko nimo ha. Ato lang ko usbay. Bisa ko sa orasa. Sige, Greg. Ug usbon ako. Daghan kayo kayong salamat. Sige, sing. Amping. Salamat. Ay, kadit. Saman. Tuwata na, bi. Kwarta? Ayaw. Duwata ba? May laning nga ipalit ni mo. Basta ayaw. Wa ko mo ani mo aron nga Di ba? Ang ako nga maayo na lang ning makatabang nimo.
Ha? Makatabang ni mo kung sa imong kinahanglanon ba? Dito sa bahay. Basta ayaw. Ayaw na, Greg. Sa tawhana, oy. Ginoo. Salamat nga nagkabaton ko buutan o matinabangon nga hikala. Si Greg. Ug maluoy ka. Tudloy ko kunoon sa maayo na kong buhaton. Tabangin ko sa akong mamahimong desisyon para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!